agree with the Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Chofilo Guadis III, stop-gap measure lang ang habal-habal. Ang atong ambisyon, maugyod ang pagpatuma na sa atong mass transport system. Doon na natay train, doon na natay bus rapid transit, doon na natay uban pa nga mga mass transport system. Aron niya reliable ang atong mass transport system, mugikan gyud, mulihok gyud, mularga gyud sa schedule nga panahon, aron nga ang mga pasahero musalig sa atong mass transport system. Kung reliable o safe ang atong mass transport system, hopefully ma-operationalize na ng BRT sa Metro Cebu. Matarong na ng LRT o MRT dito sa Manila. Makaangko na sad og mass transport system ang ubabahin sa Pilipinas. Unya, reliable ba? Reliable in the sense nga mugikan ka alas 8, waabot ka sa imong destinasyon og alas 8:30. Di ka kay maabtan ka alas 12 kay na traffic. Mo na usas sa mga gold standard sa reliability sa mass transport system ang punctuality sa schedule, ang reliability nga moabot ka sa imong destinasyon at specific times of the day. Ang safety, of course, nga di ka tulison, di ka mahagbong, dili ba aksidente ang imong sakyanan kay tanos ang sistema sa pagduma sa trafiko. Kung ma-establish ni nato ang credibility, ang reliability, ang safety sa atong mass transport system, sulbad ang atong problema sa trafiko. Ngano man, wala na mga auto. Ang mga auto, kato na lang yung ganahan kayo sa ilang auto nga bahala mahal kayo ang parking fees, bahala kung mahal kayong gasolina, mag-auto gid sila kay maka-afford man sila. Pero kadtong igo lang nag-auto aron makaabot sa ilang mga destinasyon, sakay kog bus, sakay kog tren. Kung reliable o luwas na ang mass transport system. So maiba na